Gibutiyag ni Davao City Police Office Director Police Colonel Hansel Marantan nga miduol kaniya ang mga giingong biktima sa pangmolestya matud pa ni Pastor Apollo Kibuloy. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, bugat ang mga akusasyon nga gibutyag ni Police Colonel Marantan batok kang Pastor Apollo Kibuloy base na sa testimonya sa mga biktima nga miduol kaniya. He's a pedophile. As simple as that. Or you can find simpler word than pedophile. Gitawag nga pedophile ni Davao City Police Office Director Police Colonel Hansel Marantan si Kingdom of Jesus Christ o KOJC founder Pastor Apollo Kibuloy. Kinihuman madungog ang reklamo sa matud pa. 5 ka mga babayi nga matud pa kanhi miyembro sa KOJC. Sumala ni Marantan ang duha personal niyang nagkastorya. Samtang pinaagi sa video call ang laing tulo humandaw sa Senate hearing nga gipahigayon sa Davao City niadtong September 6. Pipila kanila, American o European, matud ni Marantan. Ang edad sa mga biktima, anaa daw sa 13 anyos hangtod sa 25 anyos. At the age of 13, they were started to be raped. There's a scheduling of the 7 days of a week, Monday to Sunday. After that rape drama nila, hindi naman ibig sabihin tapos ka ng ma-rape. You will be given a day, like for instance Monday, victim 1. You are to be raped by Kibuloy on Monday. Victim 2, you are to be raped by Kibuloy on Tuesday, and so forth up to Sunday. Napangutana daw ni Colonel Marantan ang mga biktima nganong wala sila nabuntis. Bakit nga ba naman hindi kayo nabuntis? Well, sabi nila, to their narration, Mr. Kibuloy is vasectomized. Sabihin sa kanila ni Pastor Kibuloy na you are offering yourself to the Almighty, to the Anointed One. They were brainwashed, indoctrinated, until such time that they accepted their faith. But mali yan under the law. If it's sexually molested, minor at that, is a clear violation under the law. Ang mga biktima gipasaligan daw og libreng edukasyon pinaagi sa foundation ug sagad kanila gikan sa broken family. Kini daw sila ang mga ginalantaw sa mamahimong miyembro sa giingong pastoral. Dalawa pala ang pastoral, isang pastoral of the innermost circle and pastoral of the inner circle only. Ang subject to sexual carnal desire are the pastoral on the inner circle only. Inner circle, sila yung taga-filter kung magrereklamo ba yung yung nasa innermost circle. Actually, yung sexual activity na yan is a final right before you can become a pastoral of the innermost circle. Apan daan ng gitubag ni KOJC Chief Legal Counsel Attorney Israelito Torion nga ang Children's Foundation nagkanayong makatabang sa mga bata. One of the job of the Children's Joy Foundation is really to help children, who have orphans, and take care of them so that they can have a good upbringing. Sigon ni Marantan, base sa reklamo sa mga giingong biktima, mahadlok daw musumbong ang mga biktima tungod sa koneksyon ni Kibuloy, kinsa wala na niya ginganlan. Tungod sab daw sa gitawag nga Angels of Death, nga sumala ni Marantan, armed group. If there's a violation, halimbawa sinabi mo na you were sexually molested by Kibuloy, papasok na yung angel to get even with you. To get even means papatayin ka at pati yung mga genes line mo, mga magulang mo, mga kapatid mo. I did not deal with that kung ilan yung mga patay, pero I know may mga napatay na sila. Midumili una si Marantan nga ipatubang sa media ang mga biktima kay kuhaan pa daw nila og sworn statement. Ang mensahe ko po sa mga victims, ito na yung chance for you to come out in the open. Ito na. Arrested na po si Pastor Kibuloy and others. You have seen how decided we were implementing the warrant of arrest.
to advance your cause. Talagang gusto rin namin na kayong tulungan. We came in late lang. We advanced your cause and to seek justice for you. Sara, sumala ni Police Colonel Marantan nga ginaandam na nila ang mga affidavit ingon man ang medical record sa mga biktima alang sa pagpasaka og kasong paglapas sa Republic Act 7610. Pero sumala kang attorney Mark Tolentino, usa sa mga miyembro sa legal team ni Kibuloy nga peke og planted ang mga pasangil batok sa pastor ug dili daw mamahimo nga manghilabot og bata ang pastor, pero andam nila kining atubangon ug dili matud patinuod ang Angels of Death. Sara. Daghang salamat, John D. Esteban.